your presence, O Lord, and they will be blessed throughout the day, O Lord. We bring back this Sunday to Lord God. Ikaw ang angayan ng himayaon sa mong kinabuhi, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen! Mayong buntag sisigo at lang na batatanan mo daig sa tumbuhing Diyos karong adlaw. Amen! Go! Diyos, matagpulong pagsimba nga hiniusa, tanan nga pagayig iya sa Diyos. Hallelujah sa atong Diyos, ibaya hallelujah sa atong Diyos, tanan nga pagayig iya sa Diyos. Mausya matagpatay iya sa Diyos, magpulang pagsimba nga hiniusa, tanan ka pagayig iya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos, imbaya hallelujah sa atong Diyos, tanan nga pagayig iya sa Diyos. Diyos manunduos ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga galuwa, mausya, mausya. Diyos manluluwas ko, Diyos nga gaako, Diyos nga galuwa, mausya, mausya. Matagpagayig iya sa Diyos, matagpulong pagsimba nga hiniusa, tanan nga pagayig sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos, ibaya hallelujah sa atong Diyos, tanan nga pagayig iya sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga galuwa, mausya, mausya, mausya. Diyos nga galuwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga galuwa, mausya, mausya. Matagpagtayig iya sa Diyos, matagpulong pagsimba nga hiniusa, tanan nga pagdagig iya sa Diyos. Mag-hallelujah sa atong Diyos, ibaya hallelujah sa atong Diyos, tanan nga pagdagig iya sa Diyos. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga galuwas, mausya, mausya. Diyos manluluwas ko, Diyos mag-aayo ko, Diyos nga galuwas,
siya, mao siya. Ang pagdaig iya sa Dios, matagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan nga pagdaig iya sa Dios. Mag-hallelujah sa atong Dios, himbaya hallelujah sa atong Dios. Tanan nga pagdaig iya sa Dios. Daig iya sa Dios, matagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan nga pagdaig iya sa Dios. Mag-hallelujah sa atong Dios, himbaya hallelujah sa atong Dios. Tanan nga pagdaig, tanan nga pagdaig, tanan nga pagdaig iya sa Dios. Hallelujah! Let's keep praising our living God this morning. Amen? Siya ra gyud usa ang atong angayan, himayaon, sa atong tibuok kinibuhi. Atong mga pagdaig para sa Dios nga balaan, ang atong gugma sa pag-awi, ibalik ta sa atong hari. Ang atong mga pagdaig para sa Dios nga balaan, ang atong gugma sa pag-awi, ibalik ta sa atong hari. Bayawon na balaan galan, daigo niyang pagkakamhanan, hawitan ug sayawan ng Diyos. Nagamhanan. Ibalik. Ibalik na ng pagdaig sa atong Diyos nga balaan. Ibalik ugma sa pag-awi sa atong Diyos nga mawang hari. Ibalik na ng pagdaig sa atong Diyos nga balaan. Ibalik ugma sa pag-awi sa atong Diyos na mawang hari. Bayawon ta balaan ngalan, daigo niyang pagkakamhanan, hawitan ug sayawan ang Diyos.
Hunog sa pagsimba, kanimo, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsayaw sa kakibulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kagawasan na patunay. Ang akong gusto, gilukso-lukso, ug isayaw-sayaw sa imo presensya, O Diyos. Ang atong kambuti, wara-wara, ug ipagpakpakpak sa kagawasan na patunay. Sa imo presensya, ako may kagawasan. Nahunong sa pagdaig, kanimo, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo, kanimo lang. Nahunong sa pagdaig, kanimo, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsayaw sa kahibulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kagawasan na patunay. Ang akong gusto, gilukso-lukso, ug isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kambuti, wara-wara, ug ipapapapa sa kagawasan na patunay. Ang akong gusto, gilukso-lukso, ug isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamuti, wara-wara, ug ipagpagpagpa sa kagawasan na patunay. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Thank you, Jesus. Ikaw ra gilangayan, O Lord God, nga mong pagkasimbaon, karong buntaga. Ikaw, O Diyos, buhi. O Lord, salamat kayo, O Lord, karon, O Lord. Padayog kalihok, O Lord God, sa mong mga kasing-kasing karong buntaga, O Lord. Good morning sa tanan, ug labi na katong naa sa online. God deserve our praises this morning. Kay siya ang Diyos nga nagaluwas ka nato. Siya ang Diyos nga maayo. Siya ang Diyos nga nagatagbo sa tanan natong mga panginahanglanon. So atong i-invite ang atong presensya mismo nga sa Ginoo nga kita iyang punon sa iyang presensya, nga kita makadungog sa iyang mga pulong karong kabuntagon. Ug labi na kato sa nasa online nga even nga layo mo but ang presence sa Ginoo anywhere. So magpadayon kita sa pagdaig di sa buhi nga Dios kay siya takos nga angayan sa atong mga pagdaig nga karong kabuntagon. Mo Ginoo kinabuhi sa matag usa nga mudango kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga dagang tamo. Kauhaw sa tubig mo, pupuri ako karon Ginoo. Walay laing mga tagpa
Diyos, ikaw, balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Ang tulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matagusang amuda mo kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkadinod nga dagang tao. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bumuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw, balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. O Ginoo, kinabuhi sa matagusang amudang mo kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagang tawon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bumuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw, balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Sa kinabuhi na mo, Ginoo. O sunod shigaya narasa nanae, ikaw ikinangalan, Ginoong Diyos. Kung ako nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo, kung ako nagbawa kami, ginawa ko, o karon, o Diyos, tubig mo, o Ginoo, kung kami, Ginoo, kung ako nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Come on, just make this your prayer this morning. Upon ako, Ginoo, nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Upon ako, nagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuni ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw, balaang Espiritu, tubig ka. Raise your voice and sing. Ang kauhaw sa tubig mo, bubuhay ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw,
kinabuhi ko. O sa kinabuhi na mo Ginoo. Oh, pun ako tagbaw ako sa tubig mo, Ginoo. Pun ako tagbaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako, Diyos, mahimaya ka ng lugar ang panahon na Ginoo. O Ginoo. Rosondo no shiki Oh, Rosondo no shiki Imo ang himaya o kadungganan, mataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka nimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka nimo. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka nimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama. Atong dayigo ng atong Ginoo sa atong mga kagalingong pulo. Gamhanan ka nga Diyos, balaan ka. Oh, shikiyaya sa nananae, walay sama ka nimo Ginoo. Shikiyaya sa gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka nimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka nimo, gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Walay sama ka. Labing gamhanan,
labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing gamhanan, labing alaan, labing halamdon, simbahon ka. Simbahon ka. Ikaw ang nabuhat sa langit ug yuta, ikaw ang naghatag kanamo gininhawa, ikaw ang nagtubos sa among kalabasan ug magabalik pagkuha ka namo. Labing gamhanan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing galaan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing gamhanan, labing gamhanan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing balaan, labing galaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing gamhanan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Labing banhanan, labing balaan, labing halamdon, simbahon ka. Simbahon ka. Amo kang simbahan, Diyos. Amo kang bayaw, Diyos. Amen. Padayon na tong ampo ang atong pinagi sa 5-finger prayer, ang atong mga tudlo. Una kining thumb, nagrepresenta sa mga inigugma ni mo sa mong kinabuhi, goals kasing-kasing. Unya ang pointing finger, nagrepresenta kini sa mga tao nga nagtudlo or adunay impluwensya sa pag-usab sa hunahuna sa mga katawhan. So katong mga pastor, mga D-group leaders, kanang mga nag-seminar or sa atong mga maestra sa eskwelahan. Unya ikatulo will be our those in authority. Ampo nato ang coming election. Giya sa Ginoo nga hatagan ta niya og wisdom sa pagpili sa atong mga leaders. Unya weak, ikaw-upat, those who are weak, ang adunay mga sakit. Iampo nato si Engineer Batuon. May prayer request nga gibutang sa atong online live stream. Si Engineer Batuon nga naa sa ICU karon, kinahanglan niya down payment pa lamang nga 400K para maoperahan siya sa kasing-kasing. Na siya sa ICU sa Chongwa. Unya ampo sad nato si Isha, magkuha siya og exam karon, ilang gitawag nga CERES or comprehensive external residence examination system. Okay, so national na siya all over the Philippines. So ampo nato nga maayo ang kuha ni Isha, wisdom, okay, og presence of mind. Okay?
Nya kung namoy mga nailhan nga adunay mga panginahanglanon idalasad sila sa pagampo. Unya ikalima, ampo nato tong kaugalingon. Nga kita magpadayon nga mainiton diha sa atong Ginoong Dios. Okay? Sige, amo ani nga guide ang atong mga tudlo. Sige magampo ta kita. Ginoong Dios, miduol kami kanimo. Adunay pagtuo, adunay pagsalig. Nga ikaw ang Dios nga mutagbaw sa tanang mga panginahanglanon. Ingon ka, Ginoo, pangayo o kami paghahatagan. Lord, nga kami mangita o kami makakita. Lord, salamat kaayo. Bisan pa kami manuktok o kami abrihan. Nuktok kami diha sa kangaan sa kalangitan. Among gidala sa pag-ampo ang mga mahal na mo sa kinabuhi, Ginoong Diyos. Yan po na mo, Lord, ang mga among miyembro sa panimalay, ang kaluwasan sa matag usa, Ginoo. Among giampo diha kanimo, Lord. Bisan pa ang revival sa mga tao, sa among mga hinigugma, Lord, nga nabugnaw diha kanimo, Ginoong Diyos. Amo silang gidala sa pag-ampo. Ingon ka, Lord, nga pag kami mo dawat kanimo ang tibok namong panimalay maluwas. Salamat sa kaluwasan sa akong tibok panimalay o tibok panimalay sa imong mga katawhan. Pagkainit sa matag usa, Ginoo, diha kanimo ang among mga anak, bisan pa ang mga kauban namo, Lord God, sa panimalay. Lord, salamat kaayo, Lord, nga ikaw ang mga tubag, mga tagpo sa tanan nga gikinahanglan. Yan po sa namo, Lord, ang mga tao nga adunay gihatagan nimo og lugar o responsibilidad sa pagmold sa mga huna-huna o mga kinaiya sa Filipino people, oh God. Lord, ang mga magtutudlo, ang mga D-group leaders, ang mga pastor, tanan involved in teaching, oh God. We ask you, Father, for wisdom. Ingon sa Lord God, ang mga magtutudlo sa mga eskwelahan, Lord, college, high school or elementary, we lift them all up to you. We ask you, Father, nga matarong ang pagtudlo sa mga maestra, Lord God, ang mga value system, adunay kahadlok sa Ginoo nga ilang i-impart o itudlo sa mga kabataan, oh God. Father, bisan pa sa mga training, sa seminars, Father, we ask you, Lord, nga ang mga workers, oh Father, sa Pilipinas, ang mga tao, Lord God, nga gitahasan nimo mga abilidad. Lord, ang ilang magamit ang ilang abilidad alang kanimo o alang sa among nasod, O God. Father, salamat. Ang mga sayop nga mga panghuna-una, sayop nga mga pagtudlo, sayop nga mga ideologies, imo ka ng bungkagon. Dili ka na, Lord God, hatagan nimog lugar sa pagtudlo sa Pilipinas, O God. Aba, ikaw ang hinder ni ini, Lord God, sa mga sayop nga mga panghuna-huna. Father, bisan pa ang kapobrehon nga panghuna-huna, ang pagkatapulan, nimo ka ng bungkagon sa ngalan ni Jesus. Father, salamat kaayo. Ikaw mag-usap, magbag-o ka na mo, Lord, sa mga kinabuhi o bisan pa sa tibuok Pilipinas. Among gidala sa pag-ampo ng among mga leaders, especially karong coming election, Lord God. Father, ikaw na sayon sa kasing-kasing sa mga kandidato. Tultuli kami, tudloy mi kung kinsa ang among pilion. O Lord, ang tao nga imong magipamili, mo'y mahimo nga mga leaders. We pray, O Father, for protection. Among giampo, Ginoo, nga ikaw ang mag-atak o protection nga mga dautan nga mga plano, dili kini mahitabo, Lord. Walay bloodshed mahitabo, Lord God, sa campaign season. Bisan pa, O God, sa election. Walay mga bayranay sa boto, O Lord God. But it's going to be an honest, O God, election, Lord God. Ang imong kabubuton mo'y mahitabo, O Father. We ask you, Lord God, that you bless the leaders of our lands. Bisan pa ang mga magtiya, mga ginikanan. Parents, O God, will be able to lead their families according to your ways. Yan po sa namo ang mga adunay mga panginahanglanon. Lord, yan po namo sa Engineer Batoon nga naa sa hospital karon na kinahanglan siya og at least 400,000 o down payment para siya maoperahan. Father, ikaw ang Jehovah Jireh, ikaw sa Jehovah Rapha, O God, tanan nga gikinahanglan.
Lord, kaya kinini mo nga tagbuon, O Lord. Father, salamat kaayo. Touch her, O Father, from the top of her down to the soles of the feet, O God, of Engineer Baton. Salamat kaayo, Lord God, sa imong dungog sa mong pag-ampo. Yapo sad na mo, Lord, si Isha as she's going to take the exam, the series exam today. Father, we pray for wisdom. We pray for peace of mind, peace of heart, O God. Lord, nga kay balo siya sa iyahang mga buhaton. Lord, nga iyahang pagpili sa mga tubag. Lord, sa written exam, Ginoo, salamat nga ang balang Espiritu. May wisdom ni Isha, may magiya kaniya. I-remember niya ang tanan niyang nakatunan. O Lord, salamat, dili lang siya ingong-ingong mupasa, but she's going to have good grades, so Father. We speak blessings to Isha, O God. Lord, nga ikaw ang imong kabubuton may mahitabo sa iyong kinabuhi. Kaya po sad na mo ang mga tao nga adunay sakit, adunay balyatian, ang mga nagsakit sa COVID. Lord, ang mga frontliners, ikaw maghatag kanila kusog. Ampo na mo ang kaayuhan, Lord. Ang mga tao nga naginahanglan kanimo, Ginoo. Lord, ang mga tao bisan pa naggapo sa sala, nayawaan. Father, salamat sa kagawasan nga mo ihatag, O God. Lord, gamita kami na sa among pag-ampo kanila. Aduna gayoy pagtubag sa among mga pag-ampo. Kaya po sa namo ang among kaugalingon, Lord, ang among mga panginahanglanon. Kusog, O God, gikan kanimo, kayuhan sa among lawas, O God, pagtagbo sa among mga material o pinansyal nga panginahanglanon. Bisan pa sa emosyonal nga panginahanglanon. Salamat, Lord, ikaw ang among security. Ikaw, Lord, ang among confidence, O God. Salamat sa mong gugma alang ka namo, Lord. O among giampo, Ginoo, nga gamito nimo ang tagsa-tagsa ka namo, O Diyos. Ang mga talento nga gihatag nimo ka namo, nga magamit kini sa imong gingharian. O Lord, salamat kaayo. Ang imong kusog, ang imong kagawasan, among napatunan, O God. Lord, adunay kagawasan sa among kinabuhi, Lord God. Adunay paglimpyo sa among mga kasing-kasing o sa hunahuna, Lord. Ang imong dugo, magatabon sa among mga sala. O Lord, salamat kaayo nga ikaw magapakita ka ramon sa among kamuugmaon. Adunay asiguraduan ang among kaugmaon, Ginoon Diyos. Salamat kayo, Lord. Amo kang gihataga kigayon sa paglihok sa among taliwala, O God. Bisan pa kang pastor, ikaw magagamit kaniya pinagi sa mong balang Espiritu. O among mga kasing-kasing nga mahimo kini nga mga tambok nga yuta, O God. Yuta nga tabuno kundi ang imong piso, imong binhi matanom, Lord, o kini mo tubo. Kaya magyampo sa ngalan ni Jesus. O kantanan mingonog. Amen. Amen. Pakpakan na to ang atong Ginoon Diyos. Amen. Hallelujah. Makalingkod na ang tanan. Okay? Palihog lang arita diri sa atubangan dapit kung naa kay mga bangko nga makita atubangan nimo. Arita sa atubangan ang atong mga chairs naka-social distancing na. So, ayaw mo kahadlok. Ana lang ta sa atubangan dapit. I know nga tugnaw karon. Ang uban dugay nga nakamata. Salamat sa Ginoo nga naa mo. Amen. O katong ana sa atong live stream, good morning. Mayong buntag kaninyo. Kuha sa mo sa inyong ballpen o sa inyong notebook aron na magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Okay? Atong abrihan ang atong mga Biblia sa pakadali, ha? Atong nakatungan sa niaging semana nga ang mga Israelita nakasabot sila sa gahom sa usa ka binhi. Kaya bawo sila pag sila na ay binhi o sila makatanom lamang ang ilang mga panginahanglanon, bisan pa ang future needs nila matagbo na gayon. Amen? Amen. Okay? Sa ikaduhang Korinto 9:6-11, nagaingon hinumdumi ninyo kini, ang panig-ingnan sa atong paghatag sama sa pagpugas. Kung gamay lang ang atong binhi nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, unsa may tabo? Ha? Pila atong maani? Daghan usab.
Ang matag usa kinahanglan muhatag sa kinasing-kasing gayud, dili nga mapugos lang o bugat sa buot. Kay gigugma sa Dios ang nagahatag nga malipayon. O nga Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan. Aron dili kamo kulangon o kanunay kamong makatabang sa uban. Okay? Sumala sa gingon sa kasulatan nang hatag siya sa mga nanginahanglan. Kining matarong niya nga binuhatan dili gayud kalimtan bisan kanusa. O ang Diyos nga nagahatag og binhi. Kaysa naghatag og binhi ngadto sa mag-uuma. Okay? So ang importante ra gyud nga kita mahimong mga mag-uuma. Kay siya naghatag og binhi sa mga mag-uuma. Okay, sayod ta nga kung kita magtanom, ang binhi nga tong itanom kana mahimong panalangin ug ang provision nato sa atong kaugmaon. Amen. Amen. Okay? So kuhaa ang seed, ang inyong ang tithes. I believe imo na kanang giandam unya ang imong binhi. Okay? Binhi. Grabe ang atong Malawi, no? Sa Malawi ba? Dili lang atop ang atong itagbo kundili hasta ang ilang kuryente o hasta ang ilang salog. Grabe. Pakpakan na tong atong Ginoong Diyos. Grabe, no? Daggan kayong panalangin nito. Okay. Pero hinumduman na itong mga kaigsuunan nga nag-apas patagyapon sa atong bayronon sa atong rental. Okay. Di na to kalimtan ang atoa. Binagtanong ta, di sad na to kalimtan ang panginahanglanon sa simbahan sa Ginoo. Amen? Amen. Okay? Last Sunday alone, grabe. 3/4 para sa Malawi. 25% ra ang para sa Praise Cathedral. Hallelujah. God is good. Amen? That means mas daggan mong gitanom. Okay? Pero, again, dili na to kalimtan ang atoa diri sa Pilipinas. Amen? Amen. Para padayon natang panalanginan sa Ginoo. Naa sila building. Jesus name, magka-building punta. Ato giniiyam po kinilimkaking no, ato yung mapalit in Jesus name. Ampo na ninyo kada adlaw nga ato ning mapalit sa ngalan ni Jesus. Okay? Ready na ta? Bisan pa katong naa sa live stream, are you ready? Everybody say amen! Yes. Yes, I am ready. I am ready. Res bakuna na ito. I am ready to sow and bring the tithes into the storehouse of God. Let's pray, Ginoo, salamat kaayo, Lord. Ikaw ang maghatag og binhi nga mong ipugas. Ikaw naghatag ka na mong kusog. Ikaw naghatag ka na mong trabaho. Ikaw naghatag na mong kinabuhi. Mao nga kami nagdala sa ikapulo. O amo sang gidala ang binhi nga mong itanom. Salamat Lord sa provision, dili lang para karon, kundi hasta sa among ugma, hasta sa mga next generations. Lord, ikaw nagatagbo na. Salamat kayo Lord, bisan ang panginahanglanon ni ini nga simbahan, ikaw nagatagbo, sobra-sobra pa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. O gantanan, mingunog. Amen. Praise God. Hallelujah.
Good morning, PC Go. Morning. Who here believes that our God is just such a good God? Amen. We serve a very good God, amen? Amen. So I hope and pray that as we sing this song, that may the message of the song minister to you. Amen? Amen. Yes, I can't count the times I've called your name so broken night. And you showed up and patched me up like you do every. I get amnesia. I forget that you keep coming around. You ain't no way you're ever let me down. Good God Almighty, I hope you'll find me praising your name no matter what comes. 'Cause I know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name at the top of my lungs. Hey, hey, tell me is he good? He's good. Tell me is he God? He's God. Yes, he is. Good God Almighty. You say your love goes on forever, that your mercy never stops. So why would I assume you'd be somebody that you're like the sun in the morning? I know you're gonna be there every day. So what on earth could make me be afraid? Hey, good God Almighty, I hope you'll find me praising your name no matter what comes. You don't know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name at the top of my. Hey, good God Almighty, I hope you'll find me praising your name no matter what comes. 'Cause I know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name. Oh, tell me is he good? He's good. Tell me is he God? He's God. Yes, he is. Good God Almighty. Oh, tell me is he good? He's good. Tell me is he God? He's God. Yes, he is. Good God Almighty. Oh, let's praise him. Praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him when the sun goes down. Love him in the morning, love him in the noontime, love him when the sun goes down. Hey, hey, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him when the sun goes down. Gonna love him in the morning, love him in the noontime. Come on, sing, sing. Oh, yes, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him when the sun goes down. Gonna love him in the morning, love him in the noontime, love him when the sun goes down. Good God Almighty, I hope you'll find me praising your name no matter what comes. 'Cause I know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name. Oh, oh, good God Almighty, I hope you'll find me praising your name no matter what comes. 'Cause I know where I'd be without your mercy. So I keep praising your name. Oh, tell me is he good? He's good. Tell me is he God? He's God. Yes, he is. Good God Almighty. Tell me is he good? He's good. Tell me is he God? He's God. Yes, he is. Good God Almighty. Sing, Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Hey, hey, Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down. Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus when the sun goes down.
Thank you, Lord. Atong pakpakan ka sa paang Ginoo. Salamat sa Dios. Sean, palihog ko sa battery sa akong backpack. Mic pack. Chanel. Palihog lang ko. Thank you. Adjust na gamay. Okay. May buntag sa tanan, ina imong tapad, murag daghan pang siya. Kaysa tao. Atong dilihing kalimtan ang atong tawag sa Dios nga matuto ta og tao. Dili lang atong kaugalingon, atong hunahunaon, murag ang uban nalingaw sa lockdown nga bisag magsuroy-suroy sila matag adlaw pag abot Domingo quarantine. Hinaot igsuon nga dili nato pasagdan nga ang buluhaton sa Dios mao na hinuon ang atong girason nganong dili ta abot sa panimbahon. Usa lang ang butang nga ganahan nga di ka motubo ug musimbas Ginoo, yawa ra gyud na igsuon. Ug kung dili ka makabantay ni ana, masabtan nimo nga na-influensyahan na ta dili dinha sa maayo ug buhi nga Dios apan sa kaaway nas Ginoo. So ato nang bantayan. Amen. Usahay kampante ra ta, ato lang kaugalingon atong giunahuna, basta ako makasimba, bahala na mo. Ihanay tagkaluwasan, dili na naigsuon. Ingon sa Biblia that we carry each other's burden, atong pagadadon ang matag usang kabugaton. Ug usa ni ana ang paagi nga atong dilihing kalimtan ng atong mga higala sa adlaw sa panimbahon ug ato gyud silang awhagon, bitbiton, dadon, kung mahimo tibuok balay dadon para sa gingharian sa Ginoo. Amen. Ug katong naa sa online, kung mahimo na mong muari, mamalihog taon ko igsuon nga inyo nang ihatag sa Dios ang alang kaniya. Ayaw na lang, especially kung kabalo ka nga pwede ra gyud kang muanhi, unya mas konbinyente ra gyud para kanimo, igsuon ang Kristyanismo dili bahin sa konbinyente, bahin sa pagtuman sa pulong sa Dios. Ug ang tanan nga naa sa online ug naa diri mosulti og amen. May buta nagpadayon kita karon sa atong pagtuon ug tuki bahin sa pagkamanghinatagon aron ta mapanalanginan ug makakab-ot og sa mga gitawag nga planos Ginoo sa pagkadagaya o kita mahimo nga instrumento sa Dios. Naanaunta kita sa ikatulong nga rason nga nung giapil sa Ginoo ang gitawag nga panalapian sa iyang sistema sa gingharian aron ang iyang katawhan makakaplag og plano sa Dios nga maayo. Ato nakitaan nga naay labot ang rason nga nung naay panalapian sa atong kinabuhi ug sa gingharian sa Dios tungod sa gitawag natong panahon. Gusto sa Dios nga dili nato usikan ang panahon ug mao nga ang paghatag sa Dios ug panalapian ug pagpiyal niya kanato niana nagpakita nga dako kini og mabuhat sa buhat nato nga ang panalapian makadala og sakto nga panahon ug ang katawhan dili mahilayo sa Ginoo. Ikaduha atong kitanaw tungod ni sa gitawag nga sistemas Ginoo nga paghatag og ganti. But pasabot ang Ginoo na siya'y plano nga ang mga tao nga nagmatinud-anon sa piyal sa Ginoo ila gayud nga matagamtaman pod ang ilang mga paningkamot. Dili sila ingon nga mawagtangan, muhuna-huna nga kumuhatag ko wa nay mabili nako apan ilang makaplagan nga dinha noon sila mapanalanginan. Ug kung nagmatinud-anon, mas padag-on pa sa Ginoo ang ilang mga binhi para sa mas dako nga ani. Mo nay saad sa Ginoo sa ikaduhang Korinto, kapitulo 9, 9 ngadto sa 10. Ang Dios nagsaad nga ang mga tao nga nagmanghinatagon, padak-on pa sa Ginoo ang iyang binhi, aron mahimo siyang manghinatagon sa tanang panahon ug ang himaya sa Dios ingon sa Biblia makit-an sa katawhan.
Mga tunaw ta kita sa gitawag nga ikatulo mao ang atong kaugmaon ang concept of destiny, rason nga nung naay panalapian apan sa tulo upat na kasimana karon ako ni siging gibuild nga material nagsigig ampo gama nya padayon sa atong serye. Apan karong si manahon na ako nabati nga panahon na nga atong sugdan duha man ni siya ka portion. Ang una karon and then the Lord willing ang sunod na pud sa taliabot nga panahon. Ato sang balikan na ang ikatulong rason sa panalapian tungod kay ako nabati importante kaayo kini nga dili ni mataligaman ug maawahi sa panahon. Kay usahay man kuno natin ito nga regrets. Kada bitong pagbasol tungod kay unta akong nahibaw-an ni adto pa. Unta nakabalon ako ani sa taas-taas nga panahon aron dili unta ako malambigit sa ing-ani. So nabati na nako nga kung ako ning ibutang paghuman sa atong serye, naay gitawag nga sense of urgency sa akong espiritu nga angay gyud ni nako nga hatagan og kahigayunan nga itudlo dayon dili na padugay-dugayon. Ug bahin kini igsuon sa gitawag nato nga ang gasa sa Ginoo nga katawhan. Ang gasa sa Dios nga unsa igsuon? Pag human niini nga atong pagtuon og tuki, nagtuog gyud ko sa pulong sa Ginoo nga magpasalamat gyud mo sa pulong sa Dios. Nganong natudlo ni ug usbon gyud ang inyong ugma. Naibaw gyud ko niini nga mahitabo gyud ni kay bisan sa akong pagtuon og tuki lamang nakaingon gyud ko nganong karon pan lamang ni nako nakita. Nganong wa ni nako nakita ni adto. And ang atong nasabtan bahin sa tao daghan sayop. Kay ang atong naandan maong pangunahuna sa atong tawgon nga kalibutanon nga mga pagtulunan ug wala gyud nato na beripika kung tukma ug sakto ba kini sa pulong sa Dios. Ug sahay ato na lang dawaton nga sakto ang butang bisag dili gyud uyon sa pulong sa Ginoo. So una atong tan-awon karong pagatak na karong adlaw ug hinaot gyud nga ang balang espiritu moabli sa inyong pangunahuna ug makasabot mo niini akong masulti no nga mausab gyud ang inyong pananawon ug mausab gyud ang inyong ugma kung inyong masabtan unsa ka importante kining gihatag sa Dios nga tao nga iyang gasa alang kanato. Sa atong pagsugod atong ablihan ang atong Biblia sa panultihon 28:2. 28:2. Kung ang nasod nagpakasala, magsigi kinig ilis-ilis ug pangulo. Apan mahimong gamhanan ug mulungtad ang usa ka nasod, kung makabaton kinig pangulo nga maalam ug may hustong panabot. May kaalam ug unsa igsuon? Hustong panabot. So in English, when a country is rebellious, it has many rulers. But a ruler with discernment and knowledge maintains order. Ang usa ka tagapangu nga naay panabot o kahibalo makapahanay sa iyang nasod. Magamputa. Amahan, tudloy kami nga among masabtan ang gasa nga imong gihatag kanamo nga gitawag nga tao. Ug among gihangyo ang imong paglaliho kanamo nga amo ning masabtan ug amo ning malakangan maghatag og kausaban sa among kadaadlaw nga paglihok. Kay gusto gyud kaming mutubo Ginoo ug makamadawat ang plano nimo sa among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Gamit ako, O Dios, nga imong alagad, ikaw ang mutudlo, gamita lamang akong instrumento, paagi sa imong balaang espiritu, paggamit sa imong pulong, ug ang pulong mahimog yung buhi sa matagusang kasing-kasing nga aniya karon sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og okay. Ato sang tanawon nga pundasyon man ni siya no bahin sa pagsabot nato sa tao, ang gitawag nato nga discernment. Okay? Nagngita jud kog saktong pulong pero wala ko makaplagan ang pulong sa Binisaya. So ato na lang gamiton ang word nga panabot. Ang word nga discernment or panabot sa English nga diksyonaryo nagbuot pasabot nga abilidad sa pagsuta og sakto o sa paghukom og sakto. Kung naa kay sakto nga panabot ang imong utok na gana dili inon nga basta na lang kanaminaw unya wa gyud nimo gisabot nya sagad rang nalimtan o kaha wa gyud nimo na tuki pag-ayo ang imong nadungog mo na ang imong lakang sayop.
So kung naa kay saktong discernment o saktong panabot, maayo ang imong abilidad sa paghukom. Ang iyang synonym sa in English mo ni ang word nga paghukom, panlasa, paglantaw, ang imong pagbansay-bansay, ang imong pag-amuma o cultivate, ang imong kahayag sa imong unahuna, ang imong sensitivity, ang imong insight, perceptiveness, perception. You know, you can find it in the dictionary anyway. So ang giklaro nga sa diksyonaryo gipasabot nga ang discernment is sakto nga paghukom. You weigh things and you make decision based on good judgment. Sakto ug maayo nga panabot. Sa espirituhanong dapit mauni ang abilidad nga imong masuta dili lamang kung asa kinigikan apan ang espiritu nga maoy ni mugna o ni hanay sa butang. Akong usbon ang panabot o discernment mao ang abilidad sa pagsuta kung asa kinigikan ug ang espiritu nga maoy naghanay sa mga butang aron imong masabtan ang ilang panghunahuna ug mga intensyon. So kung mungadto ka sa discernment o panabot, ang espiritu maghatag nimo og pag-discern asa bagikan ng iyang pulong. Nganong ingnani man siya munahuna, nganong ingnani man siya musulti, nganong gisugo man niya. So wala lang ka nakadungog sa gisugo apan imong gisuta asa gikan ang sugo. Why do you go and study and why do you look back asa gikan? The origin, the source, the motivation, the intention, that is discernment. Muna nga ang taong na ay saktong hukom, dili lang makasabot sa word nga gisulti kaniya, apan iyang masabtan ang gigikanan. Munang sa balaod, no, na atay mabasa mga legalidad, pero pag abot sa korte, ilang gamiton ang pulong nga maunay nasulti na hisulat, apan ang espiritu sa nahisulat, dili mao ang buot ipasabot. Subot na pasabot, ang gigikanan sa mga pulong, lahi ang rason nganong gimugna ng mga pulong nga aron maipaabot ang usa ka pamalaod, dili lang sa pagbasa, unang pagbasa, masabtan dayon, apan mubalik ka nganong nasulti ang mga gibutang o nahisulat. So kung naa kay discernment, usa ka katawo nga, mungadto sa rason sa ilawom, ngadto sa asa nigikan, you know where its origin is, why it is being said. Kabalo ka nganong kining butanga nahanay sumala sa iyang gibuhat. For example, naa ka sa networking business, naa siya yung marketing plan. Di lang kamo tanaw sa resulta, imong tanawon nganong giingana, unsa may tumong nganong giingani-ingani ang mga butang ug kung imo nang masuta, mas lawom ang imong panabot nganong ingnana ang mga pamaagi. Sa espirituhano nga dapit, ikadugang ko nato mo ni ang kalidad sa imong perception. Sa may mayong word nga perception sa Binisaya? Perception. Unsa? Perception. Paglantaw? Dul-dul. Unsa itong usa? Kusga? Perception. Imong pagsuta sa butang ba? You are perceiving. Okay? So the quality of perception is what discernment is all about. Munang tao, no, pareho mog naskwilahan, pareho mog gikaon, pareho mog balay, pero lawom ang usa mabaw. Why? The other one has a quality of perception, the other one has a shallow understanding. Nganong lahi man sila, parehong kinaon, parehong maestro, parehong ginikanan, pero lahig panabot. Kay sila, lahi og paggamit sa ilang pangutok. No, importante nga inyo ning masabtan, kay kadaghan ng mga tao na buhi, marag automatic na tanan ba, routine, nga wa na gamita ang ilang panabot sa mga butang nga ilang gibuhat. Mura bitawg driving sa kadugayan, kay bawo na ka, murag reflex na lang sa imo, wa di nakakalamuna-huna kung mupreno unsa, automatic sa mga makita, murlihok ang imong mga kamot og reflexes, og imong kamot og ang tiil, synchronize para mabuhat sa usa ka butang. Di na ka muna manang uban, samtang ga-drive, na ikasturya, by their Bluetooth, and then, continue on with their discussion, and still driving. Muna nga, sabta pag-ayo,
kung ikaw ang klase sa tao nga di gyud ka mosabot, lisod gyud ka pasabton. Pero usa ka katao nga mungadto sa lawom sa mas matawag nato nga rason sa kailagman aron masuta nimo ang tinuod nga gigikanan nganong mauna, mas dali nimong mabatunan ang saktong panabot. Sabotable ba? Ayaw mo sa pag-text-text igsuon kay lisod, magunahuna na galita sa atong tulunan, nagsige pa kag musta na kaday. Ayaw sana. Amen? Ingna imong tapad, pag hinulsol na. So, ang usa sa sikreto sa atong gitawag nga madaugon nga kinabuhi, tungod ni sa atong gitawag nga discernment o maayong panabot. Now, kung madaugon ka nga pagkatao, naanay labot sa imong paghunahuna, giunsa nimo pagsuta, pagdesisyon, paggamaog mga, balanse. Now, si Ezekiel ug si Daniel, usa sa mga propetang gigamit sa Dios, nga nakadungog, nakadawat sa pulong sa Dios, pareho silang pangunahuna o gigamit sila aron ang nasod sa Israel makakaplag og sakto nga pagpanabot. Ug tungod sa ilang nadawat nga mga mensahe gikan sa Dios, nagdala kini og saktong paglantaw sa kaugmaon. Ug naghatag kini og kadaugan aron ang tao dili na mahimong masinupakon. Kaya mo kay suno, kung nakasabot lang yun ka, sa espiritu nganong naay mga sugo sa Ginoo, dili yun ka mosupak. Kung nakasabot lang yun ka, nganong gisulti ni sa Dios, dili yun ka mosupak. Pero kung wa ka kasabot, buot pasabot, mas nasabtan nimo ang lawas nun, ang kaibog sa mga mata, ang kaibog sa panlawas, o ang garbo sa kinabuhi nga gigamit sa yawa, di gyud nimo matuman ang mandato, sugo, sugyot, sulti, pagpanudlo sa Ginoo sa iyang pulong. Lisod kay ngano? Dili man tukma ang imong kasing-kasing bahin ni ana. Kay kung kabalugyog ka sa kasing-kasing sa Dios, dili na nimo supakon. But pasabot kung ingon ang Ginoo ngadto tas wala, muwala pug ka. Mung ingon ang Ginoo mo ngadto tas tuo pug ka. Mo nang naatay kanta nga, when he goes to the right, I'll go to the right. When he goes to the left, I go to the left. But pasabot, nahiuyon ang imong huna-huna sa gustos Ginoo kay nasabtan nimo nga ang pagtuman sa iyang pulong mas maayo ug ugma kaysa karon lamang nga mga pagbati. Ug kung ato nang masabtan, layo ra kaayo ta sa gitawag natong mga disaster, sa mga man-made disaster or gitawag nato nga mga panghitabo nga dili unta agian sa tao pero moabot gyud resulta sa gitawag nato nga sayop nga mga desisyon o sayop nga mga pagpili. Kay baw man gyud ka kita kasi nakakita sa inyo kadtong na lang nagbaha diri katong November man to, no? Katong ang this year ba to katong nagbaha ta dire? Wa na nakahinomdom. Last year. Pagbaha last year, kung nakita ninyo ang kusog sa sug sa creek, suwayay og langoy counter. Mo counter flow ka. Kanang ang kusog kayong sug nga tanang kahoy, tanang mga debris to adito nga paspas kaayo. Suwayig ambak og langoy against the flow. Asa ka maabtan? Chinese cemetery. Dili ka makadaog. Igsuon bisag kung sahon nimo bali-bali, it's impossible for you to win. You may have the strength at the beginning, but at the end of your life, you will find you will lose because you are going against the tide of the will of God. Nisupak man ka sa sug sa kabubuton sa Ginoo ug ipaning kamutan nimong dili ko muto ana, mas maayo akong direksyon padung ko dito nya ang sug sa Dios parong diri. It won't be good to you. Mauna nga
Ang discernment, ang saktong panabot, muhatag kanimo og kadaugan. Kay ang tumong ra gyud sa Ginoo no, di man ta pasakitan, dili man ta atong ingnon nga di ta papalipayon. Sayop gyud na nga una-una. Nganong pugon man ko sa akong gibati? Ganahan mo ko mukha og lechon, magbuot di ay mo. Oh, pero ingon man doktor nimo nga usa na lang katambok. Magkita na mong San Pedro. Tungod sa imong gibati, magpatuyang ka sa imong gibati. Subot pasabot, ganahan gyud kang makabot sa sakto nga gusto ug plano sa yawa. Now, unsa ka importante ang discernment, ang panabot. Igsuon ang kadaugan nimo anaa diri. Ikaduha, ang spiritual growth bahin sa discernment. Una no, atong gi-define unsa ni siya. Ikaduha, ang atong gitanaw ron ang spiritual growth. Nganong nagsigit tagtambong matag Domingo, musigit tagtambong sa D-group o nagampo kuno tanan na mo tanan na anay D-group. Hinaot dili lang mo atin-atin kabaw gyud mo nga sa Biblia na ay pagpanambong sa templo ug naapoy pagpanambong sa matag balay. Munay atong gibuhat. Hinaot wa mo ni supak ni ana. Ug way rason nganong di mo mubuhat ana. Now, kung ingon ang Biblia nga mutubo ta espirituhanon, ang basihan sa imong pagtubo ang imong pagkatao nga nahimong susama ni Kristo. The bottom line perception or barometer or sukdanan nga nitubog yung ka espirituhanon mao ang imong kinaiya nga nahimo ng susama ni Kristo. Ang imong kinaiya igsuon na unsa? Susama ni Kristo. Now, di man ta perpekto, masayop man kita kabawta na. Pero tungod kay nagtuman ka sa pulong sa Dios, makita gyud nimo ang pagpaningkamot nga mausab ang sayop. Dili nang kabaw na kang nasayop ni patuyang pagyud. Ingon tong sa labihan man nga na ngadto nas lapukan, langoy tas lapok. Murabag kung ikaw na priso, papili na lang sa prisuhan. Way saktong tao nga naa sa ina ng pangutok. Muna kung nitubo ka sa espirituhano nimong paghuna-huna o kasing-kasing, dili gyud nimo sa saktong panabot. Pasagda ng imong kinabuhi nga mungadto malambigit sa sayop nga mga panguna-huna. Ikaduha sa atong gituo nga spiritual growth, ang imong kinaiya sa pagsabot sa mga misteryo ug sikreto sa gingharian sa Dios. Ang imong pagtubo sa Ginoo na ay labot sa imong utok, sa imong pagsabot sa mga misteryo o mga sikreto sa gingharian sa Ginoo. Put pasabot nung nganong gibuhat ni nimo niyang uban wala man, kay imo man ang nakita sa Biblia. Nganong nabuhat man ni nimo ang uban di man ganahan na, kay nakita man nimo sakto ni og sayop to. Ang imong gibasihan, ang imong nabasa, nasabtan, ang mga pagpadayag sa Ginoo. Hilaot igsoon nag-take notes mo. Amen? Hantod karon ang uban. Amen. Pag-abot sa balay sa nakatunan, bahin man to sa Ginoo. Unsang verse? Bahin sa Biblia. Soon, makawat gid na sa yawa. Montong ingon ng Biblia no, sa atong devotion sa mga niaging semana, niaging adlaw, na ay mga binhi nga natanom sa tig-a o dali rang gituhik sa langgam, na ay nangadto sa batuhan, dali ra pong namatay, nalaya, pag-abot sa adlaw, ug naapoy ni ngadto sa unsa pa man tong ikatulo. Ikaupat ng imahing yuta, ang ikatulo na pa, tig-a, tunokon, og batuon. So, ay imong makita ba nga, kung wala kay notes igsuon, naara kas tulo. Kaya di man mudugay ang pulong sa Ginoo nimo, makagaranti ko na igsuon. Ang imo lang malitok nga bersikulo, ang imo ra gyud nahibaw-an nga bersikulo. Mao ra gina. Ina imong tapat. Bitaw no? Hantud karon wala gapo imong memory verse. John 3:16. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa iyo pagyud. Kay John 1:1 man to. So, mutubo tayo igsuon. Tubo. Naagyud tayo espirituhanong kausaban kumpara sa ni adto nga bag-o pa ta sa pag-ila-ila sa Ginoo. So importante ang atong gitawag nga
discernment or panabot. Kay naa diri ang saktong pagsuta sa kabubuton sa Ginoo ug paggama og mga desisyon nga naa sa kabubuton sa Dios. Okay. Adto na ta sa akong pinakatema ikaduha, mao ni ang akong gusto kong itudlo karon, ang pulong bahin sa paghatag sa Dios kanato og gasa. Tao nga iyang gasa. Tao nga unsa igsoon? Atong ablihan sa Efeso 4. Efeso 4 sugdan sa bersikulo 7 ngadto sa 11. Efeso 4:7 ngadto sa 11. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa. Kisa kuno ang gihatagan og gasa? So why exempted ha? Ayaw ko ina. Mayo ka kay dato man ka, may ka kay bright man ka, may ka kay kantigo ka, may ka kay naa ka, mao ka kay na kay rason ba? Pero ingon sa Ginoo kasi gihatagan og gasa. So walay mo rason ani ha? Way ingon nga may ka kay bright man ka, ako kay bright ra, ikaw may ka kay bugo man ka, sige lang kang ropor man hindi ka matawag. Igsoon ihunong na maunang di ta ka magmalambuon sa atong kinabuhi kay sigitang rason. Wa nay rason kung sayop. Pangayon lang yung pasaylo. Amen. Masatagan pa kag ugma kung ikaw magmatinud-anon o magpaubos kung naakas ka sa ipanan. Dili dako ng garbo nga yawa ragoy ga kupot anang mga pagbati. So ato na ta. Ingon diri sa pagkayab niya ngadto sa kaytas-an, nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niya mga gasa ang mga tao. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya, nagpasabot kini nga mikunsad una siya ngadto sa kahiladman sa yuta, busa siya mikunsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron lukpon niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao ang uban niyang gihimong mga apostoles, ang uban propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug ang uban mga magtutudlo. Now, atong sabdon, unsa maning gasa? Kay una niyang gisulti sa bersikulo 7, tanan kita gihatagan og gasa. Ang iyang buot pasabot, gasa nga tao. Sa iyang konteksto, gasa, gitawag niya nga iyang mga ulipon, kami ulipon mis Ginoo kay apil man mi sa iyang gipangsulti. Gasa sa iyang gipangtawag nga iyang mga ulipon nga apostoles, gitawag nga mga propeta, mga magsasangyaw sa mayong balita, mga pastor ug magtutudlo. Mao ni gitawag nga fivefold ministry gifts. Ang 5 katinawag sa Dios sa gitawag nga full-time ministry ug naa sa pagpangalagad nga wa gitawag sa pagnegosyo. Amen. So palihog ang pastor, apostoles, ebangelista, maestra sa pulong sa Dios, propeta, gitawag para mangalagad sa Ginoo, dili pagmaligya og bugas og chorizo, insurance, ukay-ukay. Now, kamo gihatagan mo gasa ana, pero ang taong gitawag sa Ginoo, gibihag sila sa Dios para musangyaw sa pulong sa Ginoo. O gitawag sa Ginoo nga kining mga tawhana unsa? Gasa. Unsa sila igsuon? Now, kaning gasaha, ingon sa bersikulo 13, hangtod sa magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa pagtuo sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios, unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. So ang pagsangyaw, pagtudlo, pagtawag sa Dios sa iyang mga ulipon nga full-time ministers, mga tibuok nilang kinabuhi, gitawag sila ni ana, aron kuno ang lawas ni Kristo mahimong mga hamtong, gitawag nga mahimo sila nga kahingkod ni Kristo. They will have the measure of the stature of the fullness of Christ. Mo na itumo. Now, ang konteksto sa Efeso 4, labot kini sa gitawag nga gasa sa Ginoo nga tao ngadto sa iyang mga magtutuo aron sila mutubo. Pero samang konteksto,
samang prinsipyo, samang pagtulunan, gisulti sa Dios nga nagpadala ang Ginoo og tao sa imong kinabuhi nga gasa sa imo. Nagpadala siya kung sa igsoon? Tao. Now, sa amo usami sa mga gasa. Pero dili lamang kami ang gihanay sa Dios para kamutubo. Naa siya igipangbutang nga mga tao, kuyog nimo sa panarbaho, amigo nimo o amiga nimo, nga mubadlong kung sayop ka, mutudlo kung iyang nakita nga dili maayo ang imong mga gipili nga dalan, ug kaning mga tao gasa aron ka mutubo dinha sa Ginoo. Kana kamo amo man ano, klaro man na, pero naapoy mga tao dili lamang gitawag sa gitawag nga full-time minister sama sa mga D-group leader, sa mga sakto nga mga Kristohanon nga mubuyag kung kinahanglan tang mubuyag. Dahil man po dato, nakita galing nga naay sayop. E unsay buhaton? Buyag. Buyag. Uy, gwapa galing namang kuyog dong. Buyag. Di ita mo buyag. Mubuyag ta sayop. Amen? Tumubuan ng buyag, wala na igsoon. Wala na pulong sa Dios. Na ako yung nastorya, kaya ba na siya nga alagit ko sa Ginoo, pastor ko. Pag ay, buyag, pastor. Ay, sorry. Ngayon man tayo matuog, buyag, pastor, no? Amen. Why buyag sa Ginoo, igsoon? Pero buyag. Pero, tungod kay ang Dios naghatag og gasa kanato sa atong tanan, nagbutang ang Ginoo og mga tao. Sama sa amo, ug sama sa mga Kristohanong hingpit ang pagtuo sa Ginoo nga musulti sa sakto. Di lang nako kigsoon ha, kanang sakto nga pagpuyo ning kalibutan. Amen. Mingaw man kalit. So, kining gasa nga atong gisgutan igsuon dili ni gasa nga gitawag nga imong talento, imong abilidad, imong bright nga utok, dili ni sa ambot pasabutan ni. Lahi ni nga gasa. Dili po ni gasa sa Espiritu Santo o the gifts of the Spirit. Dili po ni, lahi ra pud na. This is purely the gift God is giving to His people to grow and give these men around you to be a blessing in your life. Aron sila mahimo kung sa igsuon sa inyong kinabuhi? Okay, mahimo silang panalangin sa matag usa kanato. Muna nga ang usa sa gikinahanglan sa atong pagtubos Ginoo, saktong panabot, saktong pagsabot. Para kung magpadala na ang Ginoo og tao para kapatubuon, palambuon, panalanginan, dili nimo masupak ug di nimo supakon kay naa man kay saktong panabot. You have a good judgment, you have a good discretionary understanding, and you weigh things good and better. Tungod kay sakto ang imong panabot, magpadana galing ang Ginoo para ka badlungon, para ka panalanginan, para ka mubuhat og sa madiha, imong masabtan nga iyahan is Ginoo. So importante nga naa kay saktong panabot para dili nimo mausikan ang pagpamuhat sa Dios nga iyang gipadala para ka matudluan. Og tanan mosulti og. So, ang prinsipyo nga paghatag sa Ginoo gasa nga tao, di abilidad, gifts of the Spirit, dili ni siya bisag unsa apan tao nga gasa. Di ba naman tay mga kaila duol sa kasing-kasing nga moingon ka nga ganahan gyud ko niya. Malingaw gyud ko niya, malipay gyud ko niya kay ngano imong nabati gasa ning tawhana para nimo. You feel that that person is a gift of God for you. Mo nang mga magtiayon, magminyo kay gasa man ang usag-usa. Og tanang minyo musulti og niadto to pastor. So niadto to. Sa wala pa maminyo, ganahan gyud magkuyog-kuyog. Karong minyo na nagduay-duay na. Nag-ay-duay do di ay. Karon nagduay-duay na. Di na mahimo. Sakto man tag panabot. Ang atong saktong panabot, atong pasidunggan ang Ginoo sa atong mga panaad. Ang saktong tao sa iyang buot, tumanon ang saktong butang. O tanan nga butan, maayong mga pinalanggang anak sa Dios, musulti og. Amen. Praise the Lord. Now,
Pastor, imo ba may gikondenar kung in kaso sa among niaging panahon na ingnanami, dili man nagtuon ta kung hapitan ang imong kahimtang, gipahinumduman ra ka sa grasyas Ginoo. Amen? Ayaw na dawata nga, gikondenar ko, di na kumubalik na ako'y guilt. Dili igsoon. Yawa ray mo kondenar, mo na'y trabaho sa yawa. Ang ato pagtudlo aron makabaluta, unsaon paggama og mga saktong panghunahuna. Ina among tapat, ayaw ka offend. Ayaw ka silo. Amen? So, unsaon man sa Ginoo paghatag sa ato ugasa. Akong gi-mention ganina, paagi sa tao. Paagi sa unsa? Kabalo ba maigsuon ang tanang panghitabo diri sa kalibutan na ay labot sa tao? Without man, without people, this world would not be, what it is today. Naay labot ang tao. Nganong naay gira tungod sa tao. Nganong naay kalinaw tungod sa tao. Nganong naay pagkalisod-lisod tungod sa tao. O nganong naay pagkaadunahan tungod pud na sa tao. Nganong naay gitawag nato nga ekonominanhon nga paglambo tungod sa tao. O naay gitawag nato nga paghagpa sa ekonomiya tungod ra pud na sa tao. Kay ang mga butang dili na mulihok sa ilang kaugalingon. Gimaniho na og tao. Kanang karuno kada human sa panuigon sa matag tuig nato sa Pilipinas, musaka gyud ang gitawag nga balor sa atong dolyar. Tungod kay magsige na magpada ang mga OFW sa ilang mga pamilya para sa Kapaskuhan. So mudako ang pundo nga musuod sa Pilipinas, mudako ang balor sa ilang dolyar o ang mukunod ang dolyar o mudako ang balor sa peso. So atong makita nga tao ang nagmanipula ni anang tanan, tao ang rason nganong ing-ani nganong ing-ana. Ang mga pulisiya sa gobyerno nganong gipadangat na, nganong gidili na, tao ra pud na igsoon. Mao na nga nganong ang tao dako kayo kini og matawag nato og igo sa tao tungod lagi kay sila ang pinakarason nganong unsa ang atong kalibutan karon. Nganong naay kasuko ang usa sa tao. Isa may ang kasukan putaw. Naglagod pa ka sa putaw kay napakong ka? Pagpakong nimo kasi may gadanghag ang putaw ikaw. Pero ang imong kalagot, imong gibutang din ka ng putaw ani. Gituro tayo nas putaw. Nga ikaw may wagabantay. Nakatama kag dahon sa saging, nahapla ka, kinigo saging nga. Nakaluoy sa saging, manalang kay dito tao. Dito masilo nimo. Butla mong pasabot igsuon nga, kaning mga pagbati, kaning mga pag-usap-usap ug pagbati, tao ra gyud na igsuon. Wa nas butang, wa nas computer, ang computer pangutana ka kay si Siri no, kung katong naamoy Siri sa iPad or iPhone or Mac product, si Siri nya katong sa Android, usay ngan sa mutubag sa Android. Kinsa to? Kana bitaw mo storya ka sa amo kay Siri, open the web page of Muable. Mangutana ko sa Siri, who is the most handsome of them all? Mutubag po down, that I do not know the answer. So, ang butang, wa na'y pagbati. Muna nga, bahin gani sa kausaban, kalihukan, sa kalibutan, o maunsa pa, tao ang rason. Kung ikaw na panalanginan, tao. Kung ikaw na tunglo, tao. Kung namaayo kag dagway, tao. Kung wa ka na maay dagway, tao. Munoktok kas balay, way tao. Pero tuas likod, nagtago. Kay baw siya sa mga tiil nga nilakang maningilay. So nganong wala man ni nato matagad og tarong. So manay atong gustong tan-awon unsa ba ni sa pulong sa Ginoo? Nganong ang tao dako kayo og kabug-aton sa Dios? Nganong naa man ning tao nga iyang ibutang?
Ang tao ang pinakataas nga iyang gigama kumpara sa mga kahayupan, na ay leon, elepante, dragon, sa patinana, na ay mga mananap, na utitod. Pinakadagkog, pinakagagmay, pero ang tao ra gyud ang iyang gihatagan og pinakalahi nga pagbuhat, kay ingon man siya, gibuhat niya sa iyang imahin, sa iyang dagway. Pero ang hayop wa niya gibuhat sa inanang dagway. Nganong dako man kining tao nga angay natong sabtunon. Atong ablihan sa Salmo 8, 1 ngadto sa 5. O Ginoo, among Ginoo, pagkahalang doon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan, sangko sa kalangitan ang pagdayig sa imong himaya, nga giawit sa mga masusu ug kabataan. Salmo 8, 1-5. Gipabarog mo ang imong gahom o gisanta o gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inigsudong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan o kabituunan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tao nga gihatagan mo man siyag bili, ug nganong imo man siyang giamumahan, nga tao raman siya, apan gibuhat mo siya nga ubos lag jutay kanimo, o gipurong-purungan mo sa himaya ug kadungganan. Unang, siguro angay siguro ni nato sigurong sabton, nganong naay tao, nganong naata, para kinsa ng tawhana, nganong naana ang nag-alirong sa ato. Unsaon nato ni pagsabot? Munang ang saktong panabot, discernment, kung makalakngadto ka sa pinakarason sa ilawom, imong mabuhat ang butang nga hiusas Ginoo ug di ka musupak niini kay baw ka ang tumong sa Dios sa iyang tao maayo ra gyud. So kung magmasinupakon ka sa iyang pulong, magsinupakon ka sa imong maayong ugma. Wabo mo kay baw nga usa gibuhat sa Ginoo ang tao, gibuhat usa ni ang kalibutan. Punuan, ang hangin, ang yuta, ang dagat, ang sapa, ang tanan nga gikinahanglan ng mga punuan nga nay prutas, usa pa gibutang sa Dios ang tao sa hardin, gigama usa sa Ginoo ang tanan niyang gikinahanglan. Unang kamo mga magtiayon nga nagburus karon, ayaw gyud una nga sa pagpanganak nimo muingon kas Ginoo, Pastor, tabangi mi, ngano man, emergency, ngano man, manganak na ako misis. Di ba siya man nakabulan ng pagpanganak? Nganong na-emergency man ang pagpanganak? Wagod mi kaipon, pastor, kabaw kay sa uno, usa gibutang sa Ginoo ang tao, gibuhat usa sa Dios ang tanan niyang gikinahanglan. Muna, kung mas daghang kang anak, daghan gyud kang mga butang. Kay daghang makapakanon. Amen. Kasabot ang Ginoo anak. Muna nga, ayaw gyud una nga pagkatao sa imong anak, nakalitan mo. Dili ka makalitan kay ngano, siyam na kabulan nga imong amumaon, usa pa na mo gawas, but pasabot, gihatagang kag saktong panahon para andaman ang pag-abot sa bata. Nakalitan mi pasuroy, naksidente. Ha? Usay naksidente, nanganak man gud siya ron ang among sabot next month pa man. Aw, namang kay walo pa day kabulan nga nakapangandam. May na lang runo ang gobyerno nagmahal gid nato, gihatagan tagpaanakan. Gamit ra ka og PhilHealth kung di ka enroll samtang nanganak. Dawato na nila kay ang PhilHealth ray mo bayad nila. Akong amigong pastor, ang iyang Mrs. Midwife, nagbutang sila og paanakan. Ingon siya, Bishop, pangitag lugar dito, Bishop, butang tagpaanakan. Nausado po di mong tawag. Di man, kay ako mag-Mrs. Bishop, kung nga naman, income maayo, Bishop, usap may income ni mo na, asamo lang, gadaganon nga mga pasyente, no? Mulimpyo ko kong 300, pastor. 100 pesos? Di, 300,000. Limpyo. Kabayad siya sa mga doktor, kabayad siya sa iyang abang, sa iyang paanakan, mga nurses, 300,000. Tabangan tika, Bishop, kung sa imong gikinahanglan, pangitag lugar.
Ako na siyang gi-remind. Kasapan tas Ginoo, Pastor, wa man ko gisugo mag-midwife. Pamastor man ning ako. Ngay mo asawa kay midwife, makaanak siya, ako di man. So usa gimugna sa Dios ang tao, gimugna sa niya ang gikinahanglan sa tao. Nganong giunahon naman sa Ginoo? Kay ambot na ay himaya sa tao nga duol sa kasing-kasing sa Ginoo nga dili sama sa hayop. Kita no malingaw mo tanay iro. Basta ganahan jud ko grupo so basta di lang malibang. Di mo na pwede. Pero kay kong grupo basta di lang gid malibang. Pero malibang na gali ako ganahan, baho, bisag asa, ug mangitkit nag mga appliances, di ko ganahan. Nalipay mi sa ako asawa kay ang among naami napalit nga giampuan gyud namo, gi-desire gyud sa ako asawa kaning lamisa nga magkuno. Ay pakitkit namo sa among iro. Suway lang. Ato pagka naay mga leather, mga kisi in town, pero karon suway lang. Mabarnisan na nako paghuman. So, atong makita nga ang Dios nagbugna sa tao tungod kay pinasahi ang tao atubangan sa Ginoo. Usa gibuhat ang tao. Remember sa Jeremiah 1 verse 5? Before I formed you, I knew you. Usa pa kanukan na himong tao, kahibalo na ang Dios kinsa ka. No, mura ning inani ba? Kung masabtan na nimo but masabot giunahuna gyukas Ginoo, usa ka na tao. Ay di ko ganahan sa akong panit pastor kay itumon ko. Kamo ba ka nga giplano kas Ginoo itum og panit? Kabalo ba ka daghang puti og panit ganang maitom? Og daghang puti daghang mga itom ganang puti. At tumi sa Amerika, ganahan sila tanan magpatan. Kita siya panit sa akong asawa, panit na ako, I really like your skin. Kami po, ganahan sa inyong mga panit. Di na mo gamit og katong kapayas. Wa na sa iyo pang Ginoo sa pagbuhat sa imo. Amen? Ina imong tapad. Perfect. Amen. Unsay naa sa lawas? Kabalo mo sa kamatay sa pagkatao ni Moses, pagkatao ha, tao. Naningkamot ang kalibutan nga patyon siya. Pagkatao ni Jesus, naningkamot ang kalibutan nga patyon si Jesus. Tungod sa mga hari. Unsay naa sa tao? Nganong lahi ra man gyud ang kalihukan tungod kay naay tao. Nganong naa man gyud paghanay ang Ginoo bahin niini? Mo nang gikinahanglan natong sabto no nganong naatay angay nga pagtuki kay kapano ba mo nga daghang research ang gibuhat bahin sa lana. Daghang research bahin sa virgin coconut oil. Daghang research gigamit bahin sa mga punuan, botany or pag-ayo sa atong kalikupan. Pero panagsara ang magtuon bahin sa tao. Mga anthropologists, wala na sila ron. Napapas na ang subject, pero nagpabilin ang mga tao. Muna, ang Biblia, naghatag yun uglaw nga pagpasabot sa ato, aron dili nato ma-miss out ang plano sa Ginoo. Now, ang akong pagkapurong adlaw no, nga inyog yung masabtan, nga ang tao namugna sa plano sa Ginoo, ug ngano kang naay amigo, ug naay mga taong nag-alirong sa imong kinabuhi, ang Dios naghatag yun og tao alang kanato. So hinaot maabot ang panahon no nga dili na ta maapektuhan sa kinaiya sa usa ka tawo. Di ba naman tay taong ganahan ta, naman tay mga taong di ta ganahan. Maot na siya batasan, di ko ganahan niya. Kana tabian na siya, ang imo isulti diri abot sa pikas baryo. Makasabot ta na og hinaot tungod sa pamatasan sa usa ka tawo. Dili ka malitag sa imong kaugalingong pagbati nga usbo nimo ang paglantaw sa tao. Nagi kinaiya ang tao. Natural gyud na. Pero kung masabtan nimo nganong gibuhat, gibutang sa Ginoo ang tao,
imo pong masabtan unsaon imo pagbati. Lisuda ba yan na pastor? Imo ba yung Ginoo no? Love your enemies. And do good to them that persecute you. Buhatan pa nimong mahayong mga dautan, nagbuhat og dautan sa imo. Munang wa gyud tay rason nga isultis Ginoo no nga ay mayrang Ginoo kay Ginoo man siya ako di man ko makakaya na si Judas tawgon niyang amigo. Si Judas ang modol na ako, patyo na nako. Pero si Jesus after siya nga baligya, gitawag niya si Judas, Judas, buhatan ang ngayon mong pagkabuhaton, ako kang amigo. Maunang nagpakamatay si Judas, na konsensya, amigo madaytay ito na ako, mo ito akong ibaligya, oy. Ang pagbasol sa ulahigid na igsuon. So atong tanawon ang implikasyon sa tao. Una, atong kitanaw ang tao nga gasa, nganong gimugna ni sa Ginoo ang pangunahuna nganong naani sa pulong sa Ginoo. O karon atong tanawon ng iyang implikasyon. Kabalo mo igsuon, we're not talking about pag nagisgot og tao no, I'm not talking about physiology, psychiatry, or personality of a man, or psychology of a man, or the running of different organs of a man, or the anatomy of a man. No. We're talking about man on its totality. Not the personality, not the physiology, not the physicality of it, but simply man as created by God. So atong tanawon ang tao gawa sa iyang personalidad. Kaning tawhana sa atong sulti gahapon ba nikalit ni gawa sa akong Facebook na ako'y gisubay nga kasturya. Nikalit ni gawas ning video ni Teban, ni Goliath ug ni GB ba to? Tulong man to sila ang iyang gitarista. Puro good sila kumigod ka na bitaw makita nimo sa mga barangayan nga pista-pista. O ito ilang gibuhat dito sa Facebook ang mga video-video. Anyway, pakita nimo nga lahi-lahi gyud ang klase sa tao. Pero ang atong gustong sabton, nganong gihatag man ni sa Ginoo sa atoa. So una, nganong gihatag sa Ginoo ang tao, ang implikasyon lang niya wala pa ta sa pinakatumong gyud sa Ginoo. Tungod kay ang tao makatabang nimo. He is ang term sa in English, he is for your advantage. Usa ang tao para sa imong kaayuhan. Para sa imong paglabaw, para sa imong pagtaas. Okay? Man is created to relate with you so that you can have the advantage. Ingon na sa planos Ginoo, who is man that you are mindful of him? Kinsa man ang tao nga imo gud siyang gihuna-huna. Kainom dumong Lot og si Abraham? Kinsa man si Lot? Lot and friends? No. Kinsa si Lot? Unsa ni Abraham? Pag umangkon. Okay? Pag umangkon niya si Lot, nikuyog si Lot kang Abraham. Wala ni sulti sa Bible nga si Lot nitabang ni Abraham. Ingon lang dito, mikuyog siya kang Abraham. Yung unsa may nahitabo sa kinabuhi ni Lot nga nikuyog siya kang Abraham, napanalanginan siya. Muna nga makakita tano kung sakto ang imong panabot, kuyugan nimo ang mga taong duol sa Ginoo ug panalanginan sila sa Dios, maambunan gyud ka. Maapil gyud ka, muna gito nga blessing by association. So when the Lord blesses a man who is close to him, you are blessed as well. Mapanalangin gyud ka. Katong napuno ang sakayan nila Pedro kay nituman sila sa Ginoo. Na may mga laing sakayan nga wa po'y nakuha nga isda atong panahona. Tungod kay duol sila ni Pedro, amigo sila, napuno po ng ilang mga sakayan kay di hapit naman malunod ang ilang sakayan sa kadaghang mga isda nga ilang nakuha. So ang tao nga duol nimo, nga duol sa Ginoo, naan nimo sa imong kinabuhi kay maghatag na nimo og advantage, maghatag na nimo og bintaha sakto. Hallelujah naman di akong Brad next time sa unahan ka ha sa 7 o'clock para di kayo layo ang paghubad.
makabintaha gyud ka, that's the word. Makabintaha gyud ka kay naay tao gihatag ang Ginoo nimo. Ikaduha, atong makita ang implikasyon nganong di ba ingon dito sa Bible, di ba ingon dito usa ta mga to sa kaduha, he who finds a wife find what is good. Ang tao nga makakaplag og asawa, nakakaplag og maayong butang. Tanang mga bana mosulti og oy, sa nalay ni tingog. Asa mo tong atong bagong gikasal, wa man ni tingog. Atong balikon, tanang mga bana mosulti og kana ang lalaki nga makakaplag og asawa, nakakaplag og maayong butang. Wa gisulti dito no, ang lalaki nga nakakaplag og lana, nakakaplag og maayong butang, wa na gisulti. Ang lalaking nakakaplag og negosyo, nakakaplag og maayong butang. Ang lalaking nakakaplag og edukasyon, wa na gisulti. Ang gisulti sa Biblia, he who finds a wife find what is good. Ako lang gigamit ng ehemplo para klaro sa ato nga kung muhatag yun ay ang Ginoo kanato o muhatag siya gasa nga tao nga atong matawag. Nga gisulti sa Biblia, makahatag yun siya kanimo og bintaha. Muna, kung daghang kang amigo, dako kag bintaha. Kung daghang kag amigo, dako kag bintaha. Pero kung daghang kang kaaway, tago na lang. Mayong buntag. Ikaduha, ang implikasyon kung naa kay gasa nga mga tao. Ang tao igsuon, sabta pag-ayo. Ang tao igsuon makahatag og bintaha kanimo. Ikaduha, bughatag og dugang nga balor nimo. Dugang nga unsa? Kay kung amigo man gud mo igsuon, di man kadauton. Isulti man nila ang tarong. Unya sa paglantaw sa ubang tao, inana ra ka nya nay amigo nimong nisulti nga inana de ka, mas musaka ang ilang pagtan-aw nimo. Kanang tohon na mo kay na kay ingon si kuan man na muna. Igsuon lami kayo pamalandungon nga ang tao gihatag sa Ginoo kanato aron mo bintaha ang atong kinabuhi ug magdugang kini sa atong gitawag nga balor sa atong pagkatao. Atong mabalikan ngadto sa kinabuhi ni Jacob ug kang Laban. Nangalagad si Jacob kang Laban unsay nahitabo sa gipanag-iya ni Laban. Napanalanginan si Laban tungod ni Jacob. So nagdugang og balor ni ato ang iyang atong gitawag nga economic value atong ingnon $500,000 pag-abot ni Jacob sa iyang kinabuhi niabot na siya 1 billion. Tungod sa abilidad ug gasa paghigugmas Ginoo nimo o naghatag siya og tao nga mopanalangin. Siya ang tao nga modugang og balor sa imong kinabuhi. Mauna igsuon kung naa kay gipalayas, giaway nga tao. Kinsa kaha ang nawad-an. Nga gipadaman unta sa Ginoo ning tawhana para muhatag nimog bintaha, muhatag nimog additional value. Tubag din ka, dili na siya ang tao muhatag na akong value. Ako pa'y muhatag niya. Garbusuon nga pagkatao. Pero kung mo kigsuon sa panahon nga makigsamok bitaw kag laing tao, isig ka tao, gipalayas nimo sa imong atubangan, sa imong kasing-kasing, sa imong hunahuna ning tawhana, kinsa may imong gipahawa? Dili ang tao, ang gasa sa Ginoo nimo. Away pa more. Umo kabantay kung naa kay kliyente nga imong naaway maglisod na kagbalik ug ang tanang iyang amigo di na nimo mabalikan. Igsuon paubos kita. Siya rin tao dali. Lami ito bag, siya rin yun. Sahay ba, atong utok di lagi mo gana bitog sakto, especially kung imot-imot na ka. Igsuon sabta. Kung palayaso nimo, awayon nimo ng tawhana, kuan mo siya pastor, inana mo gudya ina. Igsuon karon sigurong panahon na kaaway pa na nimo. Pero moabot ang panahon, mo na magdaan nimo og negosyo nga labaw pa sa imong pangunahuna. Di balik mig amigo. Di kung naaway na mo, gipalayas na nimo, di na nimo makuha balik. Ikaw may nagpagawas. Ikaw may sakto. Siya litro. Mo na problema.
Tanaw nimo sakto gyud ka, pero tirang gamaya, ang litro imong gipalayas. Away pa more. Atong usbon, atong pagbatig suon. Tao ra na tinuod, bautan nag mao gali na atong giuna maghisgot gali tag tao, tangtanga ang personalidad kinaiya pagkatao. Ikaw ni bahala unsaon nimo pagdula-dula ang mga tawhana, pero ayaw awaya. If you ignore these men on your life today, you have ignored a future that you should have. Kung imo ni silang supakon, imo ni silang ihikaw, imong gihikaw, imong ugma. And that's what it is. Usa may nahitabo ka nga laban. Iyang gisupak si Jacob. After nga ni-income siya dako, giilan niya si Jacob. Usa nahitabo sa iyang kaugmaon? Namaot. Napurdoy siya, si Jacob nagpabilin o kadato. Isuon sabta pa kayo, naghatag ang Dios og tao. Usahay ning tawhana buluyagon, say ning tawhana plakit sa o. Pero at akibaw, sa duol-duol nga mga panahon, siya ang giplastar sa Ginoo para mutabang nimo. Kay iya dayong kaila ang chief of police. Iya dayong angkol sa Bureau of Fire and Protection. So, ilabot ang pastor. Masunugan kag balay, usahay ka ni mga bumbero, ingon na, pilaman. Di masunog yung balay, pilaman. Magprenisyuan na sila. Atong panahon nga namin sa Manila, pila ka church member na nasunugan, giduulan yun sila bumbero. Ano ma'am, protection na namin? Magkano? Bali, ang tanang bumbero, di patong sa atop sa ilang kuan, sa ilang balay, awagi, kaduol na. Igsoon, tao, muhatag og, musa to? Bintaha alang kanimo og mudugang og balor sa imong pagkatao. Kabalo mo tanang mga reliyon nakig-away og tao. Mo nang dili na lang taana, ayaw na laglalis. Ayaw ipakita nga mas maayong kang tao. Kay ngano, man kay makuhang maayo anang butanga. So so ko kabot sa akong tumong. Ako na ni humanuno kaning first part aning implication of man. So man is given for your advantage. Ikaduha, man adds value to you. Di na gyud ay kutob kay masugdan ni na kung usa. Ako ni humanon kanang ikaduha. So una atong gitanaw ang implikasyon sa tao. Ikaduha atong tanawon ng ang komplikasyon sa tao, ang complexity of man. Muna ikaduha bahin sa implication of man. Ang una, ang iyang importance, ang ikaduha ang iyang complexity. O sa may but pasod sa complexity. Ingon sa Romans 3:23, Roma 3:23, ang tanan tao nakasa og wala nakapahimot sa Ginoo. So tanang tao gid ay makasasa gid ay. So but pasabot, ayaw na lang expect kanang tawhana perpekto. Ni adto sa uyab-uyab pa mo imong tan-aw sa imong uyab Prince Charming. Karon nabana na nimo Prince of Demons. Dili igsuon. Ayaw usba, ang tao makasasa, masayop, mausab yun ang iyang pagbati. Pero ikaw nga nakasabot, na akay saktong panabot, na akay discernment, dili ka mo nga naan ang dapita, dili ka mo nahuna, kan akong bana mangun, inani mangguna, ni ato, inani karon. So dili, ayaw inanaa. Ikaw nga naay panabot, gamita ang imong yutok. Kanang naas bagul-bagul, para mo tubo ang imong pagkatao. Walay taong perpekto mo nang makaabot kag amigo sa sinugdanan maayo kadugayan malain. Di man perpekto tao, ang tao makasasa. So ayaw na expect nga perpekto ng imong amigo. Ayaw expect si Pastor Centino perpekto, masayop ko eh. Nagtanaw magaling ko ninyo. Kung masayop po. Amen. So, mubutang tag-espasyo nga, dili ta mo hukom nga makuha na noon ta, masilo. Apan atong paningkamutan nga muadto ta sa saktong panghunahuna. Kabalo ba mo nga ang tao,
gitago sa Dios ang iyang mga anindot nga mga butang nga gitagana sa tao. Gitago niya ang mga maayong butang ngadto sa tao nga maoy gamiton sa Ginoo nga tao para muhatag anang tawhana. You know, all of the possibilities, the wonderful possibilities that God has for man has been hidden in man. Wa niya gitago og building, wa niya gitago og animal. Animals. Wala na nagpamalikas ng animal. Animal ka. Tubaga lang, highest form. So, sabtay, soon, ang complexity, nagtudlo ka nato nga tao makasasa. But pa sabab, bisag maayo mo karon, masilo na kadugayan, o masilo ka niya kadugayan. Ayaw lang kakurat, ana, normal na, kay tao man na. Karon, humot pa nagbaba, kadugayan, Murag patay ng ilaga. Mayong buntag. Salamat sa Diyos, kana na tayo mga face mask. Makaistorya na tagduol nga dili ta. Maproteksyonan ang atong interes nga di ta mga lipong. So, ang tao, ang iyang complexity makasasa tungod ana ayaw kakurat kung mubuhat sa tao gina, mao nang tao. Ayaw kakurat, normal na, mas makuratan ka kung nibuhat og maayo. Amen? Ikaduha, aning complexity of man, ang kinaiya sa tao, mahimong maayo o mahimong dautan. The behavior of a man may either be good or can be bad. Pero that is how the Lord created man. So naa sa atong pagsuta, unsaon nato pagdaa ang taong dautan o ang tao nga maayo og buutan. Pero mao nay pagmugna og naa sa kalibutan karon nga ang tao makasasa ikaduha naay mga maayo ug naapoy mga dili maayo. Pero kabaw ba kay igsuon kung unsa man kadautan ang tawhana? Kana na sa dautan kay okay naman ang maayo. Bisag unsa kadautan ang tawhana, kung gamito na sa Ginoo nga gasa para nimo, moabot ang panahon ang unsay inaan niya maimo. Maayong buntag. Bisag unsa pa nakadautan, kay kung unsay inaan niya, moabot ang panahon kay gasa man siya para nimo gikan sa Ginoo, ang naan niya di guna niya mahimong imakuli. Unang ayaw na lang lagi awaya. Amen. Nagdaday ito siya ipahandi para nimo sa tumoy-tumoy, wa kakabaw, giaway na nimo ng atos laing tao. Kay kung unsay naan ang tawhana, mao na iyang ikapaambit nga gasa para sa Dios nga nagplano nga gamiton siya anang mga butanga. Ay, kanito na pa sa, aman ay mahatag ba? Makakaibaw. Wajud ka kabaw. Pwedeng ang iyang mahatag, koneksyon, relasyon, kaila, nga makaabli ug pultahan sa imong kaugmaon. Natabangan na ba tayo igsuon? Hinay-hinay. Away pa more o no more? No more na ha? Palihog lang, palihog lang. Ikatulo nga complexity, timan-an nato nga ang akong destiny o ang imong destiny is man-dependent. But pasabot, kung muabuta sa atong tumoy-tumoy nga giplano sa Ginoo, tungod na sa mga tao nga atong gihibamat. So kung imong i-reject, i-ignore, ihikaw, kaning mga tawhana, gigiplano sa Ginoo, apil sa imong pagkabuot sa imong tumoy-tumoy, ikaw ra po'y nagtangtang para sa imong tumoy-tumoy. Timan igso, no? Tao na. Di na perpekto, daghan ng mga failings, kaduha, na ay maayo, na ay di maayo, pero timan ang tao na ay labot sa imong tumoy-tumoy, sa imong destination, sa imong destiny. When God gives you that destiny, He puts people over your life. He set up people to surround you. Tanawa gina, tanawa ang tumoy-tumoy. Muna usahay makaingod yun, build bridges. Pagbuhat og mga tulay, ayaw sunuga ang tulay. Pero kung di na mo magkahuuyon, okay raman, basta amigo lang gihapon mo. Amen. Nya, bisag kay baw ka nga sayop sila, gimaruan ka nila, ikaw lang gihapon paubos. Kay wala may mapilding nagpaubos.
Ingon sa Bible, He lifts up the humble and He puts down the proud. Iyang ipataas ang nagpaubos ug iyang paubuson ang nagpataas. Pastor, ako na may alkansi, ano, ako may gitak-kitakan. Ay, suon, naapa kay mahimawat, hapon. Hapon, yataki tumbi. Maila-ila na ni mo niya, yatakan na baka tumban pa ka. Okay ra na, paubos lang. O pagkakat-on, of course. Pero dili ka mo sirados sa pultahan. Kay ang destinasyon sa tao na ay labot sa tao. My destiny, your destiny is man-dependent. Sugod pala nigsoon. Next week, the Lord willing, masugdan nato ang pinakamaayong pagtulunan. Kani, introduction ni pundasyon sa atong pagsabot. Amen? Absent pa more. Mga naa sa online, palihog igsoon, makatabang kung naa ka diri, imong masabtan pag-ayo ang kabubuton sa Ginoo. Atong pakpakan ng pulong sa Dios. Thank you, Lord. Father, we give you praise. Salamat sa imong pulong, Ginoo. Natabangan ba ta sa pulong sa Dios? Amen. Praise God, Pastora. Amen. Praise the Lord. Praise At God. pakpakan ng pinakagwapang babae sa balat ng lupa. Agoy. Nagkaedad na lang. Karong Miyerkules, naatay Cutting Edge Fellowship. Ato lang nang gibuhat, pinagi sa Zoom. Ato pa nang gi-live Once again, sa... the Lord has been Here's our update for the church building in Malawi. The church is now working on its flooring. Good day, PCGO. What a blessed week it has been. Let us praise God for His faithfulness in our lives. Praise God for the new work He has given to our sister, Sherry Numenzo. She has just begun her work in BCMC and may it be a fruitful and prosperous time for her. Once again, the Lord has been faithful in her businesses. Thank God for the favor in the Omi Crafts and Omi Loves businesses of the Faustinas. May He continue to bless the businessmen and women of PCGO. Here's our update for the church building in Malawi. The church is now working on its flooring and roofing. What a blessed week it has been. God has continued to prove His goodness in our lives. I hope the Lord will bless all of you so that it would be your turn to share your testimonies. Okay, dili na to kalimtan every day. I do not morning devotions with pastor, ang atong morning dew. Unya sa gabi naay evening rest. Unya karong Wednesday, anaa kitay Cutting Edge Fellowship alas 8 sa gabi. Zoom meeting ka na unya ato nang ipauso live sad sa Facebook. And then Thursday, Real Men, Friday, Cruisers, and then Saturday, ang atong prayer meeting. Amen? Amen. Okay, manindog tang tanan. Salamat sa Ginoo, no? Ang Malawi, no, ni how many of you remember pilang atong gi-raise nga funds? 200. Niabo.
Sa frame lang to siya. Niabot og 400. Praise God. Unya, katong mga ni pledge ihatag paghihapon para padayon nato sila nga mapanalangin. Unya, ayaw kalimti ang balay sa Ginoo diri sa Praise Cathedral. Amen. Isa na atong mga kamot diha sa kalangitan. Ginoo, akong gipanalanginan ang imong mga anak. Salamat sa revelasyon bahin sa tao. Lord, daghana ang tao nga ilang makaila, makonect sila, Lord God, sa mga tao nga connected sa ilang destiny. This week, Lord, sa ilang pagkigstorya sa tao, pagnegosyo, salamat sa wisdom, sa favor, o crown their efforts with success. Salamat, Ginoo, sa mga negosyo nga mag-close, mga deals, close, mga negotiations nga mag-close, unya ang mga negosyo nga maabre, Lord, mga ideas, mga connections, o Lord, salamat, maayo, Lord God, mao ang kaluwasan sa mga tao nga connected kanila, Ginoo. They will be able to share your gospel, o gimo silang himuon nga showcase sa imong kamaayo sa kinabuhi, Ginoo. Bless your people, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is say, go and make disciples. God bless you. Music, please.